Time check mga way kalaki no. Alauna 18 na sa buntag. So atong way kalaki magpapukaw karong kuan kini tawag ni. Magpapukaw karong alas 5 no. So muna pagkawon ako na siya nas way kalaki na tulog. So magpapukaw siya niya. Gusto niya alarm kay wow na. Sige. Mana to na pagkawon ti kaon nga time check oh. Alas alauna 19 oh. Wednesday, June 21. So, i-upload ko ligma dayon. Nakakuha siya, naka-alarm o, 5. So, ako'y alarm aniniyaw niya. Bye-bye. 8 hours later. Wow.